Hi guys, so kumusta na mo diha? So karon mo balik ta sa ato ang vlog nga about sa ato ang tank. So remember mo na and then dili sa kay siya close sa or improve ba siya. Alright, so ako na siya giilisan and I think mas hayag gid siya nga ni-use ta sa ato ang original na Stania. So mas closer na siya ang iyang suga sa tank, then mas hayag gid siya definitely. So before na ko ipakita ang ato ang ikalima nga update, mga ikog thank you sa ato ang 80 subscriber, and if wala pa mo naka-subscribe, pag-subscribe na lang mo. And yeah, let's go back to our review.